Hello mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karano, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Rakasa. Budbud o bibingka. Ngutana na yun. Ngutana na yun, no? Wapagiday ka mahuman to, koy? O, sige. Ngutana ko, ha? Pila ka klaseng naong sa tao. Duwa raman. Dunay purya-buyag o dunay sa puwera gaba. Bagag sa ilong. Nahimong bakit? Bunga kong lalat! Hala, sila man din si Bugat o lalat, uy! Imo sila bakit? Ngayon may mong bakis ng duha. Binakupinsan na sila. Sila man din si Bugay kong lalat. May lain pa to. Kung di na lang pas kangit-ngit. Ako si Hercules. Ako'y manaliputin. Sige na, Jan. Ibalik na sa pagkatao si Bugat o si Lalat. Ingat chingan. O, Kuya Chiko. Sige na, Gian. Lang ha. Kangap as nguli. Ala! Ikaw na sila sa gawa mo. Mitubo. Nabalik na ko sa pagkatao. Bugat! Present. Lalat! Labaw pa present. Mangangap lihat to. Kini halapihan away. Pero karon, nagkinatawaan na yan Mga tama yun. Kundi palang tabuhong sa grasya. Mayroong kita'y mangunay pag takop ininila. Kundi pa tungod sa ngan sa serbisyo. Hayan, ako na'y nangunay sa pagbilanggo ini nila. Isip, kung hari security ka. Yun. Lingaw kayo ta. Pero, nanimaho ng tinaing gibalik. Gusto ka. Mas maayo sigurong maligo ta. Wait. Tara, magdungan tas pagtangligo. Ganahan ko ni Ana. Mo smile tagdag ko. Ganong di mo umimong bakit diyan, wey? Kung natirahan pa may usab sa kusog nga gahom, bungkag ang tami, patay mi. Ikan chiyan, wa man tutuyo agoy. Salamat mo diyan. Nga abdi kayong nakatira. Unsa? Usa? Oroy, o kaaway pa itong niaswag nga mo. Kung nilalang patos kangit niya, di mapakan mi ninyo. Budget. Mao. Sakto ka, Josigo. Pero tamsa. Tamsa. Ngano siya mo? Ngano, ikaw? Kamu bugat lalat. Nganong namalik man mo? Bitaw. Bitaw. Namalik mo. Bitaw. Nga naman. Di ba, hapon pa mamong nang lakaw? Ayaw ko kina nga. Na tinuotong akong gisulti. Nakasugat mo mga linalang sa kangit-ngit mo nabalik mo. Di man. Gimino may jigo. Nalimot mo sa gisulti ni Ray Natara. Nga din sa inkantuhanong kalibutan, kinahanglan balihon ang inyong underwear. O sa may balihon nga. Wa mo ko mag-brief. Wa man sabgani ko magpanti. Unya, nakabalik lagi mo?
Nalatay. Diyon sa ninyo? Nalatay. May ganagi, nagbras lalat. Nagbra? Sa may gibrahan, Kunggo? Gawa man ay sod? Ha? Hilong baktin ha? Ayoy. Unya, be. Mautong gibalin akong bra. Ugwa na may mamino. Og dali ming mibalik din ninyo. Tagam? Unya, ganahan pang mong mulakaw. Di na. Laom na ang kagabion. Pero wa pa gindi labiyai ang lutsanan padung sa dahog. Nagsago lang akong gibati. Gutom og tuka. Mukaon ako ining super pulveron. Kalami. Lahi gyud ang iyang kalami. Talagsaon. Iko na ang akong nakaon. Ilain ko ning uban kay paborito ni sa akong amahan nga si kaning PRTDDD ang super pulveron. Matuko na ko. Mamahuay unat ang tanan. Mga tuog na mo. May sigaw! Ako'y bahalang bantay ninyo. O ba nanti ka, Diego? Wa pa man sa kudo ka. Ah, yes! Lipayamig ko na ko, ha? Kumati iho. Aron makakita na kami og apo ni Maria Piga. Kada! Labok gyud, Diego! May kasikas! Luwas naman siyang nagako sa tiil sa higanting agila. Tigo! Kamangi ko din Ha? Bogay! Mapatpat ka sa akin! Buka! Matagag ni mga bulawan sa kong lawas! Bogay! Hala? Mga kaaway ka na nasunahan! Patay! Pinagka sa mga kaway! Sa bato tapit sigaw! Mga ito maduwidis ka na bitira na to. Pero dili makabot sa tumimutangan ng ilang gahong tungod sa atong kalayo. Unsay buhaton ta, iho, Diego? Hapit na tabaabton sa ilang pagtira sa ilang gahong! Musukol ta! Mas kusok atong gahom kay kanila! Pero dagan kayo sila! Mamatay na yun tayo! Ayaw mo kabalaka. Ako si Hercules. Ako'y manalip po ninyo. Sukol ta! Mga matay, mga matay! Musukol na ang dinaog-daog! Tago sila sa itong kahong! Takos dyan doon sa atong gahom! Nalipayan man mahal nga haring baby tea. Piti. Kinsa ba hindi malipay anak? Nga mag-party-party na usap kita sa laing nasod. Oban, sa mga langyaw. Ang mga yanong duwindis. Muna sa ginawa sa pagbayad sa ilang buwis. Pero wa sila masayod. Nga ato lang ki-party-party ang ilang buhi. Magkatawa, dagdaga. Tungod sa tong gilayon, ang ilang gahom dili makaabot nato. Pero ang atong gaho magkaabot nila.
Jigo! Husto si Bogart! Api kita ini iyo. May panahon sa pagsukol o panahon sa pagatras. O sa bote may pasabot, by jigaw. Higalang agila! Delikado kung maigo kag usab. Wa para makahimpit na maayo. Muatras na higalang agila! Atras! Ipalayo na ta nila! Mas kusog! Ug mas habog ang paglupad sa higanting agila nga atong gisakyan. Lupig ang ilang higanting uwak. Pero asa man ta paingon ini, Iho Jigo? Nasayod ka ba, Jigo? Wa, mami. Daddy. Ingon, Jingan. Bisan asad ka paingon. Basta uban ninyo. Lipay, Jingan. Lipas sab ko. Utara na mo. Utara na yun. Nasaan din na ini? Ang importante nga buhi ng tanan. Bitaw. Mausad. Kinahanglan dili makasunod na to ang mga duwending itom. Mo kinilabing mahinungdanon karon. Nagsunod lang gihapon sila nato. Samtang napalayo ta. Tira! Imong desisyon. Mahal nga haring PBT. Wait. Nga unsa? Nami biyahe ta. Bisan pa man sa daghang problema. Nga giatubang karon nato sa ginharian. Kay nga no, asawang ko ka. Problema patakang kongresmanos Kiki Barsasa. Kang kongresmanos Lian Libesbes. Og uban pa. Onya, niya pa'y dugang nga naghatag og labat ka nato. Ang 18 plywood nga kaning sundawng Duwindes. Tingali og ipatawag na sa Black Ribbon. Wait. Katawa ka lang, mahal nga haring PPT. Ayaw ka balaka. Busog nato ang mga kadagkuang sinadoros. Ilabi na, si Sinadoros Tite Sotsot o si Sinadoros Pingpong Laklak sa Black Ribbon. Lima kami nalitang bahan di ang ilang gibahin-bahin sa atong mga iro nga sinaduros. Maoyon. Di ka ta-alkansi sa kinasyang mahal nga haring PBT. Wait. Anong alkansi man? Nga di man sa kagalingon na tumbol sa mga gikan ang mga bahandi. Nga ipanghatag ta sa mga kaalyado. Kundili, gikan sa buhi sa mga yanong duwendes ning gingarian. Wait. Maoyon! Bosa, mo katawa tagda ka! Ang mga ito nga duwendes. Gusto ka pa. Bosa, mo katawa tagda ka! Wa na sila makasunod nato. Ang mga ito nga duwendes. Hikalang agila. Kinahanglang makapalayo na ta dinhi ug makalusot sa lutsanan padung sa dahog. Hinay-hinay lang gyud. Hinay sa paglupad. Hinay. Wa sila makabantay nato. Hikalang agila. Mailangang ipangtukasit sila. Ay, tuol na lang ta. Ay, makamanson! Nakitaan ko. Kini ang angay ninyo. Ay ko. Musod ako sa lutsanan padung sa dahog. Higitirahan ko. Katagan nila. Dili ko makahimo sa pagsuot sa lutsanan. Mamatay ko. Hikalang agila. Magpalayo tayo ni Dapita. Paspas, hikalang agila.
asawang kogak. Sigod sa report nga akong nadawat kay ka ni General Blackie. May gigukod ko no ang iyahang mga sundang itom. Nga twintes, sa lutsanan sa dahog. Unsa? Wait. Og sakay kini sa higanting agila. Og buot mo agi sa lutsanan padong sa dahog. Sakay sa iganting agila? Sigurado kong kaaway ka to. Og labing siguro, si Rayna Tara ka to. Mahal nga haring bibiti. Wait. Pabor alang nato ang sitwasyon. Daghan kayong naka-assign dito. Nga mga sundaong itom nga dumindes. Og nag-inusara lang siya. Wait. Dako og higayon nga mapatay siya karon. Wow! Busa, mukha tawa tagda ko. Galit ka magudog pangupamahal nga haring bibiti. Nangatawa pa ganita og dako. Wait. Ado na sab ko'y dawat ang balita. Unsa? Matod ni General Blackie. Nga ang uban pa niyang mga sundao nga na-assign sa bagatang bahin. Nga naman. Nainkwentro ang mga tawhanon. Unsay nahitabo? May mga magic wand na sila. Milampos sila sa pagkuha sa magic wand. Sa balaang bukid sa Inayawan. Wait. Osto ka. Og kusog kayo ang ilang gahom. Unsa? Og nakaiskapo pa yun kini. Unya. Wait. Padayon pa silang gipangita sa sundaong itom nga mga duwindes. Mahal nga haring bibiti. Mga gutag dako. Ay! Uy, stilan. Damgo raman da itong tanan, uy. Iapam na may dinis bukid sa uga. Ako lang ng mata. Natuog pa sila. Hay, bida sa nisto koy, oy. Bisan damgo. Ngutana lang yapon. Mauna mo gita to, uy. Bida. Bangon ko, eh. Maghangin niya ko dapin sa lawa. Ay. Ala. May tao doon sa tubig na lawa. Ang majikwan ako. Ako pa mo. Kinsa ka? Ako ni, Jago. Takla? Jago. Takla, ni argi ka. Di ko makatuog. Hala. Nahitabo naman sa akong damgo. Ngano man? Ikaw man, good. Ngano lagi ko? Imo man kong gihalaran og kanta. Na-touch na lang hinoon ko. Takla, Gikilig ko. ako sab. Jago, Takla, pwede ba ipadayon na to ang tanan? may bawon ako ini. Pero, ngutan na lang yapon ko. Ang unsa? Katong anak ba? Anak ba? Ibudlot mo na imo simod. Pwede? Ibaw gyud ko ini. Magkis. Madayon gyud ni ron. Kay natuog pa mas tukoy dito tapad sa higating agila. Ngutanay ron ko, mangutanay yapon ko. Maghawak ta? Yes, Jago. Daan lagi ko. Mauna ni. Ipadayon ako. Oh, yes! Jago. Takla. Doon na imong lips akong simod. Maunag yun ni. Madayunag yun ni. Matala yun! Tokoy, sus, narong timing na sad ka. Makalagot! Takla! Mutana na yun! Ba? Kalit siyang biday? Huwag ka makabantay.
Ni usag ikugan sa mga sirina. Gusto ka, Tukoy. Og nausap mga tegog, og palagway. Nahimo siyang himbison, murag isda. Kung wa pa ko makamata, madaka na sila kalibutan ilawom sa lawa. Unsa man ito? Mao kato ang gingon ni Reyna Tara nga mga enkantada sa mga tubig lawa. Unsa? May gahom sila sa magsundog kang bisan kinsa. Aron mailan kanila og bada silang kalimutan ilawom sa lawa. Tukoy, Ngutana riyan. Ngutana riyan. Nagkaduol na sila nako. Kadaghan gid nila. Dili ko makaya silang tanan. Mauna gid siguro ni ang akong katapusan. Oh, hinakornan ako. Mahal nga bathala. Kanimo ko itugyan ang tanan. Ikahangad ko ang akong kaugalingon. Nga ako, si Reyna Tara. Matarong nga nangatungdanan ning gingharian. Dili kurakot. Dili kawatan. Dili kriminal. Ako si Reyna Tara. Matuod nga nagserbisyo sa mga duwindes ning gingharian. Ubos sa imong giya. Grasya ug panalangin, bathala. Musukol ko. Hangtod sa akong kamatayon. Naigo ko na usap ako kanila. Pero nagkatuol na sila. Kung magtungan sila gatakin ako, sigurado na ang akong kamatayon. Higalang agila. Manduan ko ikaw. Palayo! Luwasa ang imong kaugalingon! Unsa? Dili ko nimo biyaan? Unsa? Unungan ko nimo hangtod sa kamatayon? Pero... Unsa? Garbo nimo ang mamatay uban nako? Higalang agila. Daghang salamat. Matuod kagayod nga higala. Garbo ko usab ang mamatay uban nimo. Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa inyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ka no, mga kalasanos, mga ka-followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.